A day in the life, so sa kabana nga nang sawag nars ka nagdahom ng kalikawa sa kalisod. Panabangi. Wow! Itlog sa yuwa ng itlog mga manuka lagi. Yo, may bungkag after so many long years nakahigayon lagi tagog ligo, no? Dayon syempre naparelax ra pud ta kunuhay ba. Mao na pasalamat ako sa akong amo kay iya pa kong gipatuna. Wow! Guys, maniud to na sad ta. Unsawa man nato ni nga di man gyud nato mapigilan ang mga pangyayari. Unsawa man nato pag diet ani nga gilutuan man sa mga amo indani sudana. Oh, so man na with ginamos pinakurat. Oh, lala pa di siya tanawa mo hamal guys Good job. Grabe, nay. Kaya mo? Gadungan ay may pangaon na kay ning kalit man nagdive dito sa bathtub nakigdungan man nagligo na ako. Ang resulta naulahin na may hamal. Unsao man ayos ka mo naman ginay mo partner. Tanawa guys, tiil na po tambok unsa naman niyo di naman ni maayo ni. Ni action kog hardlock ani ngaon sa ta. Sumoto wala na magitay mahimo agi paspasan na lang po dayon ako. Unya dayon ang sinyas. Birahin na dayon dira. 1, 2, 3. Kalaman! Grabe ya, solira plasad. Tilok ko na itong kumagko guys. Naman daw mga tabok pambog. Tilok kumagko guys. Sa mga nag-wonder na anong basa akong buhok no kay for the very first time since 2025 kaligo ra yun ko. Refreshing kayo. Alam mo, kung saan naman nga gipanindigan na magunako ang pagkakanding. Barang once a year na maligo. We have a Taylor Swift party. yes in the shower. Wow! Unsao na naman gyud ne panabangi. Ay unsa pa man day pasulira plasad ang mata nimo dira. Kalaman! Condemnation. Paspas kaya ni matang custom number 3. So mo to last tokob gating tokob naman pud sa custom god. Mag-milk tea na sa ng custom nimo yets. Sosyal. So mo tong kadali dali na lang mo kog himo og milk tea no. Ug ganahan mo tasting kung magkatilaw ang ingredients ug ang measurement naara sa ubos sa screen. I-try ninyo, pwede ra pud ninyo ipang negosyo. Sure ball jud ko ana yes, tawagan jud ka sa Starbucks ana ba. Mata na ang custom. So mo to guys no kani akong ate maayo na kaayo ganahan man kaayo siya mo bantay siyang manghod oy. Muhangyo pa siya na daw magpakaon. Ana ra pud ko hala sige maayo na aron medyo makaling kawas sa gamay. Ikaw anong gamaoy man ka? Because I told you not to cry because it's too close to her eyes. Ayaw lagi daw anak si ate dili i-close ang tablet sa imong eyes. Stop videos me. Say hi na lang be. Kay gimingaw imong fans ni. Wow! Dulo. Dili na ako magpatutoy ari guys. Good job. Bebe, mo na imong mama bebe ha. Remember, that is your mother, ha? No, it's not. Mo na imong mother there. Mother there? Mother there? Mother dear? Mother dear there? Mother there? Dear. Mother there. Basta mo na imong mother. Imong inahan. No, mother dear. Dear? Dear, kato manang mo. Kanding manang dear. Tan-aw mong ka, girl. Ipalit na sa itong bagong feeds guys para sa manok. Dayon, ato na to kay laugan na itong manok. Modern niya mong laundry guys. Balikan yung laundry room na mo guys. Balilabhanan ni siya. Dili may maglabas among laundry room guys. Dayon, pasisain na ninyo amo ang garahe guys kay. So taman. Maabot ng panahon nga makahinlo ra ko ani. Dahil sa wala dama pagabanti na ako kay laugan na untan ako ang fried chicken. Nagulat ako sa mga panghitabo. What? Hala! Kachar ba oy? Hala guys, nakaitlog ang mong manok guys. Sa yuhang itlog Alien man yung mga manuka guys Awa sa dira. Dalig na ko kay tari tamo. Padugay mo gutomon. Bali pang 1 month na nila nga pagkaon guys para dili ra pud ta maggansi sa page ba. Total 2032 pa man po na sila managko. Sumoto nagkuha na lang ko og silopin kay para makumpra ra po nato ning mga itlog sa alien. Dili ka maimbestigahan na sa gobyerno yets, murag duda gyud ko ang mga itloga ba. Unsa man imong mata plastic? Ayaw ko ingna moingon sa kag AI. Dili ka na mabungkag ang mga lubot sa imong mga manok.
Wala, ginansa na. Then every time gid mo labay ko diri sa labhana na mo guys kay magsakit gyud akong dugan makakita ni mga pilon nun yatis. Sakit pa sa break up ning style kalami biya ipang damok ni mga sanina biya. Then siyempre ang mga itlog gidali-dali na labon nako og incubate para madali ra pud siya kapiso ba. Kapaitir yun anay mo mga mindset yets, oy. Business minded, power. Pwede na ni. Imbis nga akong gi-incubate para mapiso na sobra man og painit nalinungag na noon. Aw sudan. Sumotong gipaluparan na labon nako og pangmalakasang suka ug asin kay mao man ay tag team. Ganiha ra gyud nagpanika ding mga custom nako guys katukubo na kayo. Kay astang dugaya na gyud kay nila na wala kat kaog balot. Makaingon na gyud mga ngabil ni Yeyes og taste like yutang na tauhan. Ay, gilak. Yes, and nanayawan ganit mo kaong kay magbalot. But don't try this daddy ra. This is how I eat balot in the Philippines. I'm not doing that. Baksit. I'm not doing that. I'm not doing that. Oh, this is the hair, guys. I'm gonna show you where's the hair, okay? Wow! So this is the hair. Oh, pamatayan ninyo. Everyone, this is the yellow. Ang ngayon yun siya mag-food vlogger. 1 by 3. Makaingon na lagi ko anig panabangi ani nila oy. Okay untag manambok dira ba gyud mga hurot na lang vitamin silin ba gyud ang gina-order nga arang mahala. Di mga uno gamis bayet kay mura daw og tambal panabangi. Dayon kani siya balot girl gyud ni siya sukad pa sa una. Pakiton ta mo sa mga nakaraan ha kung giunsa niya pagtukob ang mga balot ha. Basta kay kaning bata puwerya buyag lang gyud kayo. Hamal is life gyud. Maayo na ba kay mudala og hamal panabangi? Ana man yun na yets, magliwat-liwat man yun na. Sumaura to ay another life update diri sa among side sa kalibutan. Hinaot na lingaw ra mo basta kay magampo ug amping ra mo kanunay. Out! Mommy, you need to try it.